Igsoon padayon kita sa pagtubo sa atong kahibalo ngadto sa Ginoo. Padayon kita sa pagtuon sa iyang pulong. Dili kita muhunong sa pagtuon sa pulong sa Dios, igsoon. Dili kita magluya-luya sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, igsoon. Ato gayud kining ikinabuhi ug ato kining i-apply sa atong kaugalingon. Dili kita angay nga ma-discourage. Dili kita angay nga magpadala sa tanang hulga sa demonyo sa atong kinabuhi. Kung maka-feel ka igsoon, inigbasa nimo sa pulong sa Ginoo. Kung maka-feel ka og mga kaluyahon, distrakon ka sa demonyo, dili ka ka-focus, dukaon ka sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, igsoon padayon. Ayaw gayud paghunong sa unang ang-ang lang ug dili na kamo padayon. Paningkamot igsoon nga motubo ug mudako ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Paningkamot igsoon nga mulig-on ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tungod kay mao kana ang kabubuton sa Dios, igsoon. Dili gusto ang Ginoo, igsoon, nga mo-surrender kita. Dili gusto ang Dios, igsoon, nga sa matag hulga sa demonyo sa atong kinabuhi, mo-surrender na kita. Magpadayon kita, igsoon, sa pagbansay. Magpadayon kita, igsoon, sa pagtuon diha siyang pulong. Aron atong matugkad ang tinuod nga pagkinabuhi nga Kristohanon. Aron atong matugkad kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Aron atong masabtan ang pulong sa Dios kung unsay purpose nganong gibuhi kita sa Dios. Kung unsay purpose atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Padayon sa pagbasa sa pulong sa Dios, igsoon, ug ayaw na gayud padayuna ang mapagtulunan lamang sa tao ug dili pa nga pagtulunan sa Dios. Ayaw padayuna ang paginulsol nga pagtulunan lang sa tao ug dili pagtulunan sa Ginoo. Tungod kay ang gusto sa Ginoo, igsoon, kanang mga pulong nga uyon sa iyang kabubuton, kanang mga pulong nga makapahimuot kaniya sa dihang ikaw maghinulsol ngadto kaniya. Aron ang Dios, igsoon, mahimuot kanimo. Padayon ta, igsoon, sa pagtuon, padayon ta, igsoon, sa pagsabot sa iyang pulong, dili kita mohunong lang sa unang ang-ang. Magpadayon kita, igsoon, sa kanunay nga mulig-on ug aduna kitay kaalam ug kahibalo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Hebreos 6 versikulo 1. Busa padayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili kita magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili na nato balikon ang mapagtulunan mahitungod sa pag-inulsol gikan sa mga buhat nga musangpot lamang sa kamatayon ug ang pagtulunan mahitungod sa pagtuo sa Dios. Igsoon, ayaw na pabilin sa mga pagtulunan nga musangpot lamang diha sa kamatayon. Kana nga mga pagtulunan, igsoon, iya lang kana sa tao ug dili kana pagtulunan nga naka-align diha sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, igsoon, kadtong mga paghinulsol nga nakauyon ug naka-align ngadto kaniya. Ug ang pagtuo sa Ginoo nga kadtong naka-align ngadto kaniya. Dili kadtong mga pagtuo, igsoon, nga wala naka-align kaniya, nga imo ka nang gituuhan nga ang Dios nahimuot kanimo, apan ang Dios, igsoon, wala nahimuot sa imong gibuhat. Buhata ang mabutang, igsoon, nga mahimuot ang Dios. Ayaw pagsimba og laing Dios, gawas sa Dios nga atoa sa langit. Gawas sa Dios nga mo'y nagbuhat sa tong kinabuhi. Gawas sa Dios nga mo'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Mao lang gayud ang atong simbahon, igsoon, ug wala nay lain pa. Padayon kita sa pagtubo sa atong pagkakristohanon. Padayon kita sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ayaw tuuhi ang masulti sa mga tao nga ang pagbasa sa pulong sa Ginoo makapabuang o makapadistract sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Paningkamot, igsoon, nga imo kanang masabtan ug imong matugkad ang pulong sa Ginoo aron imo usab nga masabtan ang imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung unsa ang purpose sa imong kinabuhi, kung unsa ang tuyo sa Ginoo sa imong kinabuhi, nganong hangtod karon buhi pa ikaw. Padayon, igsoon, sa imong pagkakristohanon. Patubua ang imong pagtuo, patubua ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Aron ang Dios, igsoon, mahimuot gyud kanunay diha kanimo. Amen. God bless sa tanan.